Hi guys! Kamani ako bana guys. O wala na siya. Sanina nagtapis-tapis na ng taon ito aliya kay. Wala ikapalit o sanina in taon. Sanina o shoot. Kay wala ikapalit. Kaya yung kwarta, nahurot na sige patad o surtris. Adik kay surtris kay. So wala na siya karon. Wala man siya sanina. Kaya naman yung isi. Basta iyang short. Tapis-tapis na ng taon sa ito aliya. Yung anak ko, wala na po na siya short. Wala na rin lagi short po. Lagi kwarta kay. Una lagi patad o surtris kay para makadaon. Ako po guys, wala na po ko'y brakay. Wala na ko'y kapalit o brakay. Wala lagi di kwarta kay. Di una lagi patad o surtris. Wala lang ko'y brakay. Usang ko'y ibra nga plat mo po. Wala siya. Surtris Napapis-tapis na sa tibok hapon. Kaya wala mo siya nina. Panay short. Amot na po ka. Wala po baka ni siya break. Kasi wala na po ni siya break. Nangalos din na mga buslog. Lagi ikapalit kay. Sige na lagi patag o surtris. Surtris pa more. Gamay yung daog. Dakong tilde. Oy. Kabang minaw mo? Minaw. Ang minaw. Tibok ako na siya mag-inana. Iwa na isa nina. Be. Wala doon kay break ba? Be, tanawin nato, be. Be.